Kapin simana na lang, kalag-kalag na usab. Ato kumustahon ang mga nanginabuhi pinaagi sa mga patay. Ano yung report? Ang simbolo sa paghandom sa atong mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan na kandila. Kiniusab ang nagsilbing kahayag sa pamilya Lovitos sa barangay Haklupan, Talisay City. Sulod na sa kapin kunkuwang na po katuig, kini na ang gikuhaan nila nga tinubdan sa matag adlaw nga panginabuhian. Tungod kay hapit ang kalag-kalag, kusog na usab kaayo ang ilang order. Mato ni Marlon Lovitos, ang padre de pamilya, nga sukad pa ni atong Hulyo sila nang hinimuay sa mga kandila. Panginabuhi ang pangpamilya kuno kini kay sila man tibuok banay ang nagtinabangay. Gikan kanilang magtiayon mga anak hangtod na sa umagad. Dako usab kining tabang sa ilang kasilinganan kay aduna man usab sila gisaligan sa pagpang-deliver. Gikan sa paraffin wax ang gihimong kandila. Initon kini hangtod malanay gamit ang pinutol nga baril, medyo sayon tan-awon apan kalkuladong himuon kay dili kuno basta-bastang pagpakusog sa kayo, mato ni Marlon. Ang iyang mga anak mao'y gitahasan nga mahulma kining mga kandila hangtod na sa pagpauga. Gani ang pagputol kinahanglan magtupong usabog adunay gisundan. Pinaagi ani, nagibata na ko lang nakapahuman. Pinaagi lang sa kong kandila kay sa man mo or magina atong pangita. Ang bisag ginagmay ra atong income at least na gitay makuhaan og source. Panginabuhian man sa patay ug dili man lainon pagsabot nga naa man usay nalipay sa ilang pagtabang sa uban. Ang matag-adlaw nilang panikay-sikay naghatod usab og medyo kaharuhay sa pamilya. Labaw sa tanan nga sa mga adlaw sa kalag-kalag sa matag kandila nga ilang binuhat, aduna sila'y mahatag nga kahayag sa mga nitaliwan na sa laing kalibutan. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Chelo Valiena, Balitang Bista.